Yay, lupa sa lupa. Lupa sa lupa, lupa sa lupa. Oh, libi sa libi. Aha, libi sa libi. Lupa sa lupa. Lupa sa lupa. Libi sa libi. Lupa sa lupa. Libi sa libi. Lupa sa lupa. Yalangki, lupa sa lupa, yay, lupa sa lupa. Aha, libi sa libi. Oh, lupa sa lupa. Oh, libi sa libi. Lupa sa lupa. Oh, libi sa libi.